back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo, ongoing tisoy! Ah! Oh, Sakpan mo! si patok mo! Diyos ko! Daan pa ko! Ikaw ginagtago ni Tiyan! Ikaw yun! Ayaw, pasakiti! Hinagtalo ka yun! Buot mo na sa puntang ipalayo ka namin si Tiyan. Huwag ka yun ay mahagdok sa kong ibahan mo, ha? Nasayop kasi mong gituhuan itok mo. Ako na sayop! Nakita namin ni Gian sa syudad. O geti man ko siya gipakaon. O kay human naman ko sa kong duty. Mao ni May uli mi din hiyaron ni hatod ko si Gian ni mo. Usa! Ilan di ay nimo Gian ate. Gian. Ilan ko nimo aron uban ko nimo. Bahat ka ate. Gian. Di na ko nimo, dili na ko nimo. Gian, pasilo ako. Pero wa ko'y katugod nga mo ilog ni. Gikan sa matuod mong amahan. Mao sige na. Uban na ni Papa ni mo ha. Kay mo paulin ako sa amo. Abi ko bag! Huwag ka mahagdok sa kong ibahan mo. Diha na mo. Ate, ayaw ko biyahe. Bahat ka ate. Bahat. Dali na! Mamaulit na sa ato! Kay hiktan ko na sa ikaw. Hiktan ko imong tails kanina. Ayaw balo ka Gian. Hello, Lechit Gatas! Pasaylo ako, Gian. Pero wala ko'y laing mahimo. Pasaylo ako. Pero mo ni Timan Gian. May adlor gihapon nga mag-uban ta pagbalik. O magpalayo tining dapita. Layo sa demonyo mong Papa. Bod! Lamay kay ning akong bod. Sinaw kaayo akong bod. Kay gimintikaan ko niya akong bod. Bod mo niya, bod. Ang tunga humok, ang tumoy gahi. Bod. Dumpon niya akong bodbod, pero gahe, lumoy, pero lame. Ako lungay-lungay na akong bod. Bodbod! Oy, bodbod, sir! Bodbod! Oy, murag na sa gito na ako da. Meminaw ko. Hoy, Dokyo! Pwede ko. Oy, ang ako ring humot ka lalat. Biyan ka na, Bainokyo, Lisunog papagay niyo ko, ani. Sige. Ato kong tusunahan, ha? Okay, bye. Bodbod! Watala ko dito, ha? Modoon ra ko nimo. Humot kong lalat, may nagkita taron. O niya ako, na ako ihatag nimo. Pasalubong gikan sa syudad niya ako. Unsa man ni? Tanawa lang, ganahan ka na. Bigani, bi? Hala? Bra, ug panting binurdahan sa atong pangan? Anya ang kanang bra. Ay boslot dapit sa may atngal dapit. Huh? O kanang red nga tibak. Ang dako na ng nagkug aliana dapit sa may lubot. Ang kanang sa tubangan mo ni himog tibak. Paborito gyapon na nimong kulora red, di ba? Kwarta, naa ka? Naa kayo. O niya. Wow! Usa ka libo lagi. Nakakwarta man ko syudad. Nya pinangga tamang ka. Maong sugod karon lindimbo na akong ihatag nimo. Ay, maayo noon, oy. Unsa man kalat. May angko na ka nga naa si Bogart, naa si bagong chicks, unya batanon kayo. Hilom, oy. Butang-butang ka lang da. Ambi na akong ihatag nimo be. Ambilat. Kalain mamawi. Tinuod na akong gisulti nimo. Ay, ambot lang gud nimo Dokyo, oy. Basta kay ako, kung dili ko makita sa duha ko ka mga mata ka nang gisulti nimo batan-ong babae ni Bogart, di gyud ko mo too. Ambilat. Bolo ka. Ambilat ba akong yun? gihatag nimo lat. Hanggaw man ka mo kamoto. Basta gisultian tigas tinuod. Che! Bisita niya ko nimo karong gabi ha. Bahala ka, oy. Diya ka na. Basta lat ha. Mamisita ko nimo karong gabi lat. Lat, ato karong gabi lat. Ayan ba yan, Ungguya? Ikaw na lang?
Chain na lang. Kwarta ra gyud giapas ko nimong unggoya ka. Ay, maninda na ko eh. Bengka mo diha. Palit mo sa akong bengka. Taas ang leki. Itong pero lami. Bengka mo diha. Uy, si Bugard man tong sakay sa motor. O may kauban ba tanong babae? No! Dili! Hapit o na ta din sa tindahan langga, Janina, ha? Okay. Palamig ta ba kay init kay ang panahon? Maghalo-halo ta. Sure. Kiss ko gamay bi, pinatapsing. Aron mawa akong kakapo ba, ya? Bugard! Ah! Patay! Si Lalat ka nang nagpadung din eh. Sige na, Janina. Batsi na. Ako'y bahala din eh. O sige, pas. Pas sige nakagsubat si Janina. Yala. Dool na kay si Lalat. Dool na na. Nalagay pa si Batman to ni mo? Dali ako. Apaso na ko, be. Oy! Ayaw ko gawin yung puyi. Puyo, Puyo sa ayaw Puyi, lagi. lagi ko. Ayaw lagi. Puyi, iba! Di buyan ako. Oh. Aray, kasakit sa kong sampot. Anong galit mo ko ni mo kibuhian na tumba noon ko? Sa badiya ay, ingon ka buhian. Buhian, tika. Barog ako, be. Tabangi ko ay salbahis. Oo, tama tika. Ikaw mangkot. Dali bi. Ay. Demonyo ka! Ay, you slapping my face ha? Gisag pa ako nimo? Tungod kay malo ibon ka! Bitin ka! Bitin halan no? Hanggaw ka? Ay, diha na ka ay! Sagpa ko nimo? Hoy! Hoy, ayaw kong biyahe! Ay, buhi kay maguyod ka sa motor, buhi na! Di ka, bahala ka diha! Ala, naguyod si Lalat sa motor og nagligid-ligid sa dan. Lalat! Lat, Ginoo ko. Kadagan imong pangos. Ang imong bilbilat, nay. Napangos, Lat. Lat, May dugyo. wa na kayo tingaw diha. May dugyo. Sino ito po nilalat? Ano man siya? Dali ba nunoy? Ang sound tos Lalat, nakuyapan siya. Kumiin naman lang, bay. Pero, wapagin mabalik ang panimuot nilalat, bay. Bala ka na bitaw ko. May siguro dadon lang ni nato sa hospital siguro. Total, namatay kwartang sobra sa itong daog kasino. Agad lang ko mo, bay, dugyo. Murag, milihog si Lalat. O, murag doon ay tingog na magawa siyang baba. Hawa. May gubot siya, Lat. Nabalik na ang panimuot nilalat, bay. Nagmata na siya. Lat. Ako ni, Dokyo. O kauban ako sununoy. Unsa man ning tapita? Niya karo sa amo, Lat. Gida ka na mo rin Benonoy kahit nakuyapan magagadina. May gunit manggod ka sa motor ni Bogart niya may padagan siya siyang motor. Mo tong naguyod ka, nagligid-ligid ka, nakuyapan ka. Lina ko. Dili na. Unsay dili na. Makigbuwag na ko ni Bogart. Yes! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!